Good afternoon guys. Magluto ko ng mikon guys. Kanang kamuting kahoy Sayang na. naman na, mabudget na. Kay mabajod ko rin guys. So mabajod. Luy lang man eh, mabajod. Ang sila luto rin eh? At aning lutuan guys, at yung snack, maruya. At sa ugasan. Siyempre pagkaon man eh. Ugasan sa natin guys. Ah. Ako'y konbi kay gahi naman na eh. Katapok guys, basta pagkaon. Ugasan sa malikot-kuto. Mag-alirong. Sige lapok-lapok. Ako'y kuskus guys. Kuskus piga. Kuskus piga. Himo tag timo guys kay aron makakaon. Kay lisod kunog mabuang. Ay mabuang, mabut man kay makabuang kuyaw. Tanaw ta kay makaton ta kay makabawa na yang buhaton. Makaton ta guys. May hapon sa tanan. Oh, lagi daming koy. Nagkatapok. Kapilon siya ka na direct hidron. Ay gabong-gabong namin ko gutom na raman ang tao min koy. Sa ning hidron guys. Magino ko na sa maruya guys. Hindi lang yung magino na mga nanak ha. May barato na kayo baligya ha. Magmigmig pa, magluto pa. Lisod. So, nabi, maninda mo ka yung ko maninda ka ng eskwela pa ka. Ito tayo mong butoon. Ayan. Ano rin yung pagluto mo sa kanin mo? Masukal ka. Sumagam. Kawali. Uy, Kung may tawag gani guys. maruya. Kung may tawag gani sa ulo, maruya. Kuya wa. Ang bintong kakanin. Kamuti kahoy. Kasi nakarelate diya. Magluto pang merinda. Crispy. Ano pilit man? Ano pilit man? Gamit mo kaya? Pilit mo na? Eksperimento. Tawa ka na? Maruya. Uy. Ano na guys. Oh. Ang maruya. Sabda na natin pa ito guys, sa datuang nabanggod. Salbaro ka? Sa mga ni. Maruya. Tabang ta guys, pero mga mandahin guys. No? Sira ba kayo tigluto na pagayo? So, sa yung mga pinapasugan kayo, limuot ko no? Bitir mo na mga ilabot sa atayr. Hasta sinina hilagkan, Isa ina, banta dyan. maghubo lang kaya. Asa mo ko ilabot ang sanila sa pagkataw. Taas na po ng kilay ba? Abot na rin agtang na po da. Makanuway mo kung ilabtan ko. Punta ka. Nagay piningan nga, dato ko ng mga title sa Ha? ito ang vlog. Out of the topic na kuno. Yan na rin po mo kuha. Title sa ito ang mga gipang tabi. Kaya dili vlog ba dyan nga ito ang vlog. Dato ang gipang buhat maura na kadaglaw. Madyo bag si iba na alawit ang mo title at nangugas o plato. Daga nagnanaw. Siyempre, mangita dito pagi nga natay na title lang ako. Balik-balik naman ang gatang title. Para man po diha sa gipangyawi o nga ang title. Sa to siguro si Jawa. Siguro ko siya manan. Rosaludo ka ko sa mga viewers na kuan jud sila sige ra jud pananaw di para sa nang uban nga ang title may bantayan ug naay maritis ug way maritis di mananaw
Kay Marites Rebanta dyan. Mag-vlog na lang kasi Jack Ija. Aron makatitle si Jack Ija. Magbuot mas mga title. Marites na to. Gusto lang Marites. Ipanundog man tang iba na ilawi nga. Huwag mo title. Naghugas Naglaba, ko ka to. naglaba. Naglaba ako. Taga naka-adjog views. Masog mga sikat nga mo title at tagdamis kusina. Galugaw. Nagunta. Taga naka-adjog views. Ako kasi naglugaw. Magbuhat magan sa ipang title sa vlog. Maato man ang diskarte. Diskarte po dagi mo diha. Diyo may butigon sa mga title na nga mga vlog kay nakabongbuhan na bamigan sa mga vlog. Gilabtan pa ta. Siyempre na mo ang vlog kay dili vlog man eh. Bisan ba siya mag-dili vlog? Siyempre kasi mong gibuhat buhat mo rang gihapon. Kita gadget ka sa imong i-title. Siyempre imong i-title ana si imong pangyawit. Ay, mukuha ka i-title sa gitong yawit sa silingan. Tigaritis ka dito. Eh, may nunay. Kung tawag tayo sa kong vlog, babe, tagay ko title. Ang maritis. Pating title sa vlog, problema man. Sus, padyo may problema kay mong problema gadget ko maadyo. Uluan pa minimo ka mo ang i-content, di ka mong problema sa mga title. Kung tagaw ni guys. Bitaw guys, tutuluan pala man dyan ni sa imong i-content. Di na lang siya mag-problema sa imong i-title. Hasta siya na problema. Kaya pati ang title, di siya mong problemaon. May problema na siya kapil. Grabe gid yung Maritisa. Ano may tsura niyo? Ano may tsura? Nayabag na si Kim magawa. Lapat na Kim gawa. Bitaw. Ako guys. Kaan sa maruya, parang di ka mong problema. Ay, luto na. Asa problema haga mo ang vlog, kay problema rin ni namo. Di mo problema, kay pasan siya kayo sa bakit ng problema. Dagan mo kang problema, mo problema pa ka namo. Ayaw may problema ha. Kay siya, wala ba na siya problema na itsura na. Problema pa na ako. Magbuot man, huwag ka pa nyo director, ikaw masunod. Direktor. Ginana na yung direktor. Sosyal. Shooting na rin. Ay, naman siya director good, viewers, rumang good siya. Siya lang yung direktor guys. Kasi mag-director mo dyan pa dyan ko i-message dyan. Mo na i-content dyan, dyan mo na Ah. i-title. Sus, rabi na gadyan ang ang tabang nimo dari namo. Tagaan man nimo content. Mag-direktor lang siya. Kay lisod ka dyan mangitag content kada adlaw. Kaansag maruya oh. Alaga. Untay-untay ito lang yun. Baruya. Kinadlan. Kananan na ba? Ingat siya. Ang title na sa atong vlog. Oh, pero na. Maruya. Umuna mo title, Maruya. Patig mga title sa vlog, problemahon pa. Daghan na ganito problema, pati kami problemahon pa. Wala ka diya. Lapad lang ngaping oh. Bawal kang magtuo, mag-inaana ka kalapad. Awi na huwag na problema. Kung nagtubay na minana ka ba eh. Minana ka ka. Minana ka kaingo. Ano ba ito? Magbuot mo go-author po ka. Gansi mo niya guys, siya oh. Oh. Gara oh, maghab sa gari. Tadi ka problema. Bitaw guys, joke-joke ra guys. Joke-joke lang tininuod ba? Ng mga maritis das daplil. Nga, mga maritis ra. Manguha ra gan sa ilitis. Lami. Nami kayo. Hmm? Ay, kay dagkuha ka naman. May na. Nagumuntin siya ba? Hindi mo ko nakatilaw ka to. Ah, sa merkado katubang pagkuhan ba? Katubang pag-pandemic. Naninda ni, di ba sa? Namigas kay tagamkem. Na. Tagamkem. Bitaw guys, pati ako nagtuo nga. May ngani ko karon. May ito na yun. Katubang sa. Buya-buya. Ano ba dayo may gira mabilin basta. Kaya mo din.
Ay, lagi na kami na. Ay, nagira mabili man. Siyempre, di nakadagan. Guys, mga guys. Maruya. Maruya lang ang mga ka. Wala siya magdahom sa iyong kagalingon. Nahimo na siya ng kwan. Bahala kang bahala kang mawadan ka gugma. Ay, gugma. Ano ko? Nga lagi nang iban, pero tamboy ka na, bidya na ba na? Yung di aman, dito nung tambok eh. Tambok na, nilaran na sila matanaw. Luya mo. Oy. Kasi di tama naging mga gugma. Bala ko nung guys. Tambok na akong kabiyaan na, kay giniraran ako naong. Ikaw, nabitaw ka nga na. Diba? Harap ng siksiyar, ang bapaha, pinanggap, kaya ng siksiyar. Ay, katambok. Ang katambok wala. Nakatilaw na ba mo nga ni guys, nga snack guys. Snack na manis pan guys, bukid. Maruya. Suot ng lagaw. Isang lagaw oh. Uy. Nasgiyan guys. Guys. Hindi ka nang laba. Ikaw ni ka na kaya? Ito, kaon mo di ay. Kaon jud kinjag. Komplementa. Puhon og maminjo na ka. Uy! Ano sa kulang mo na mo nagbagoong? Suway. Oh, bagi, sige, sorry. Kakaiba, baby. Liwat yun. Mag-ina yun mo naman. Ang pagkaon kay. Ito na mo. Ang bagong guys. Nagbagoong. Liyag. Nami. Namo, suway. Huwag kang joke, suway. Mag-ina yun mo. Namo, suway kayo daw. Ato ka nga sa jud. Ganahan ko. Ganahan ako. Nami bitaw. Ang maruya sa tao babuong. Pinto ka to. Maruya ba bagoong? Nami mga, ikaw lilay, beta, pero ganahan ko. Nami pa. Lami lagi pa tilawi. Ganahan ra ko siyang lasa. Medyo exotic ba? Yeah, okay ko. Ini mga lawas ug buwang. Nami na. Yun lang po. Ano na, ay parat gamay. Lumit ako. Binto na sila kayo, mga nangahungog na. Nangahungog na. Dangan ba jud nangimo? Dangan pa dari ho. Dagan pa? Hmm. Yes, mami guys, Mundo ka, suway. mag-walking tagbalik. Phone. Ugma, matatag sa'yo ugma. Domingo. Hapon na tamanin ba? Ibuntag sa'yo ba? Lumikig jogging, pero di ko kamatag sa'yo, kiway mamukaw. Pwede na ko mag-jogging. Ay di, ay. Ay, bakla Lakaw lang. Apa ako, mag-jogging ko ka mo, bakla mo doon. Mag-walking tagbalik, kinahin eh, ragod. Di nang lakaw na akan pa. Taga-isuway si Lola ko. Nilagay siya mo. Yung kanino? Di naman tilap-tilapan. Luho ka maluho. Kung tilapan na bitaw na hindi siya makaduot. Uy, kay God, yung makakaon. Ay, At least nakatilaw. nilangingan siya oh. Yung may mga dito daw ginamo. Lamay mong good na yung maruya. Yung ba ganun ginamos ba? Nami bitaw pa rin sa ginamos. Depende mo natin sa bukong lang sa pagdaran mo kasi ang lamig ko. Pagkakas mama ko, lumis naman sa may snack ni mama. Yan, atong harong na. Pumunaw na, init lang. Masumot naman ikaw gayo mo. Ano? Nami ka dyan, magtaginting na. Mamugmog gid ni mong naw. Ma, Yes, mama, di ka kaon. Tilapia na lang, tilapia. Tilapia. awa pa. Iuwi lang man ito. Kita na tulad na siya dito diya. Balag pobrita, basta hinsog. May nga nagay. Tapos gatusin ka, mga tulong-tulong ka. Bitaw, di, panamay. Ano yung nanay kay? O gagos-gakos, ang muntol-untol raw. Oh? Oh? Bitaw. Sa elementary pa ko guys, mag-imo ko nga niyang ibalig siya sa mga room. Pila biligya ba? Piso. Unto ka ka?
Gamay ra nipis. Gamay rani. Iyo. Mga barato pa ba dyan itong mga baligyang snack sa una? Guys, hindi ganit, tag 50 centavos. Batsingkos, kwinta. Diya piso ang mga suman, mga puto, piso. Kada eskwela na, magdakog tag na po kay ngani. Nana ko cheese. Kada adlaw. Isang tiga gito. Ang katuang cheese, atong bawasan o palit og mantika. Nagano mantika sa ano 5 pesos. Di kita tigil. Magiging kasawa ta guys na may kabalo mo. Panggis ba? Kanang kabalo magluto-luto mga kakanin. Malipay na sa nanay, kaya Kusina. nagkalunis. Nana ko pang palit og papel, di na ko lang mga jok papel. Start Napakikwarta. ka makugawa sa una. Maluoy mo kung nanay mga jok pang palit og papel. Kaya mo hapit ko sa kabiyabasan dyan, na mga biyabas ang kabelo ang papel. Pila ka makbaya ba? Huwag na ko, duha ka papel. Kayo. Undangan ko papel sa una. Mga prutas isohol. Ay, isohol. Baylo. Biyabas, kabelo ang papel. Mangga. Magmanggas lula sa una. Sa kaka. Mamuko ko kung kabelo ang papel. Ag isa ka mangga, 5 ka papel. Madyo nang gamay pa ta, kung mo diskarte na ta, kaya ito din nagkadako ka mo na ta mo diskarte. Ano problema gito niya guys, kayo naidagang mga ina niya mapangkaon, kaya di niya nung ano di mahurot. Sa una mo problema po niya, kaya di kayo mukaon, pero na problema na po ito, kaya sobra-sobra na mukaon. Nagkabunta guys, wala pa ganyan last days, mga last 9 minutes pala may nag... Diba tayo, merinda pa? Ito ko na merinda. Nagsaba, uy! Hindi ka alas 3 po. Alas 3 pa lang. Usay, wala pala alas 3, may mababa ko na yung mati mo. Paano mo pa kasi kaya ka mong bukin? Ano mo kang pakawan? Ito ba? Wadyo ko magdahom guys, may nana sa kadako. Okay. Grabe nila kasi Gamay. nang dako ah! Gamay nang magkasawa na kayo. Pero pasalamat po kayo, may nana ka. Ano nila nang dako ah? Ang nangili. Ay, nagawa. Ano, hindi nakikakita. Grabe na po lang mo pa? Ha? Grabe nila nang dako ah? Ano? Grabe na po lang Hindi sa gadawa to. Ano yung salamin? Ano yung lawas sa salamin? Ano ang bakla? Mayroon mo ka nga, grabe di ka makatuo. Grabe na po lang mo. Siyempre, daot baya ka. Nanambok. Mabito itong mga short ni mga kung ipanglaban ng mga gagmay, kung ipanaguan. Diba, wala nakakita dito. Pero nung nagsuot yung buday ka mamaya, masakitan ka, kaya di na naman sa mingod ka, hindi na lagi nang masakto, nanambok na dito mayo. Muna yan, nangawawa din din ipinagatuan. Grabe na Judy ay. Ang sama na tingin niya gito. Ang sama na tingin. Grabe na ko. Grabe na Judy. Lain nagtinanawan. Mura mo ka tao. Grabe naman kabi. Niwang ramon ko, may nang pagbayutit. May nang pagbayutit, kaya niwang. Parang sa ko kay mura na utak kong tiyan si kinaon na. Bahala ka, di na ka may gugma na. Ay di may gugma. Siyempre, pambit na. Wala mo gipiling gugma. Tao man o di tao. Basta gugma. Siyempre, kung nila may kitambok na. Asa dahil lami ang tambok ko, kung niwang. Ang tambok. Tambok. Nanong lami ang tambok. Ngano? Ina ko ngano? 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 Ha? Ngano? Ngano? Nanay unlan, napay tanday, napay sawa. Ay, sabi ko. Grabe na dito lang yun. Hindi naman kayo. Mabot na ni sa katuig ni nga ang pirang. Muniwang nga bang ko. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ito, muniwang ra ko. Sakto na. Di manira, muniwang ra ko. Ibutan na sa'yo, dagana pa ano eh. Kato yung taklin be.
niwang rako. Diyan guys, muna po ito ang mga vlog karon adlaw guys. Dahil kayong salamat sa perminidyong pagtanaw. Hamping mo sa kanunay. Bye-bye. Okay guys. God bless ninyong tanan. Dahil kayong salamat sa inyong suporta. Labi na katong di mo skip o ads. Katong siglang tao kada adlaw nga wa pulis sa mga naong. Labi na po itong namarites guys. Dahil kayong salamat. Dahil kayong salamat. Bye-bye.